Nakarilo naman ka. Ikaw na ng sudan. Topay ko dito. Topay kanon. Hutda na ha kay para makakuan to imong kuan kay wa kay pamahaw, way paniud to. Sus, grabe imong grabe ka gutom jud nimo. Una nga akong gidudaghan ang kanon kay tubos-tubos po na sa imong pamahaw paniud to. Sana rong orasa ron di alas 6 gabi na. Kao na. Salamat ma'am. Salamat sa gihatag nimo ma'am Evangeline Lane. Salamat kay ma'am Evangeline sa imong gihatag ma'am. So duha ni ma'am. So ang imong gipadana ibanan lang ni og 250. 40. O 240. No, 240 ra mo na iban ma'am, duha ka sudan nga karing baka og balig 5 ka kanon. 260 day. Okay, tubig pa, tulo man ning tubig tag 15 man ning tubig. Tubog. So ang uban ako na lang ng uban no. 285. 285 mo 300 na gin balanse ani 300 na ni ma'am na iban sa imong kwarta gipada. Sige, kaon, tiwas. Wow, nadugab man, busog na. Di na kakaurot na. Ha? Ay, okay na, may plato. Dadon ko man ang plato. Pagbuyag ko di mahurot na, kaya ito isol sa plastic ng sobra. So, gidaghanin na ako guys, og palit kay wagon ni pamahaw. Walay paniud to. O, diba? Suwa ni pamahaw, ay paniud to. Karon alas 6 na sa hapon guys, usanin na mo na usanin na siya nakakaon. Kay di ani lakaw. Naglakaw guys. Ganinang buntag ako ning gipangita ganinang buntag. Wa ni nako makita dito sa poblasyon Merida. Dito sa Amua. Kahit lagi diri na di ay siya sa Portobilyo. Diri na siya Portobilyo. Karon ning baktas pauli na siguro po ning Merida. Di ana ni Diris Barangay Casilda. Sakay na siya.